ang maldito na bata. Tay, ato lang ko sa school. Kay baw nakaon sa imong buhaton. O tay. O sige be. Magunsa man ko magkilat. Nanguros. Kung magdugdog. Musipog. Kung mag-uwan. Mudagan. Balikan nak be. Kung magkilat. Nanguros. Kung magdugdog. May sibog. Kung mag-uwan. Magtigang dagan. Magpasinguan. Uli, mabunalan. Boom! Sige. Sige. Ang maldito na bata. Ang maldito na bata. Sige. Lights, camera, action. Sige na. Okay, ingon. Ako may ingon niya siya. Tay, ato na ko sa school. Sige. Go. Ikaw Sige na. Ako man. Mm. Tay, awa. Sige, tawa. Katawa, Kim. Ikaw mo ari ka masod ka gikan, gigikan ni sa school. Iwan. Go. Tay, ato lang ko sa school. Ay, gusto. O sige, kay baw nakaon sa imong buhaton. Ay, gutawa, Kim. Sige. Kay baw nakaon sa imong buhaton. Oo, tay. Nabuhatan. Sige na. Oo, tay. Ha? Oo, tay. O, tay. O sige, be. Ato siya pagkuhan. Ari, dili sa ako. Sige. O sige, be. Magunsa man ko magkilat. Nanguros. Balik. Nanguros. Kung magdugdog. Musibog. Ay, Ay, sige tawa. musibog. Balik. Musibog. Ito, one, go. Kung mag-uwan. Sige. Balik. Mudagan. Balikan nak, be. Kung maki. Kung makilat, manguros. Kung mag-uwan. Kung magdugtog.